na si Kristo Jesus mga higala. Si Kristo Jesus lang ang atong manluluwas mga higala. Wala mga higala ang atuhoy gawa na si Kristo Jesus sulod sa imong kasing-kasing o sa imong kinabuhi mga higala. Kung nakasabot ka na ang kaluwasan anaa lamang ni Kristo Jesus, o niya dili ka gusto nga maadto sa silot sa impierno mga higala, karong adlaw, karong kabiuna mga higala, o karong tagdaa, tuhoy yung gawa pa si Kristo Jesus sulod sa imong kasing-kasing o sa imong kinabuhi mga higala. Kung ikaw gusto mo dawat o mutuon mga higala, sulod nining pag-ampon nako mga higala, silbigiya lang nako mga higala sa tanan nga ito gidawat ni Kristo Jesus ngayang Diyos o panluluwas. Diya sa imong gilingkuran, diya sa imong gibarugan mga higala, kung nakasabot ka sa kaluwasan ng gihatag ni Kristo Jesus, sundan kini ka pag-ampon. Pag-ampon na, Amahan na mga Diyos na nasa langit, Amahan, salamat sa kaluwasan ng imong gihatag, pinaagi sa imong bugtong anak na si Kristo Jesus. Ginoong Jesus, pasaylo ako sa tanan akong makasala. Hidloy ako sa bililong lugo na di mo Ginoong Jesus. Ikaw na ang akong Diyos o manluluwas, sulod sa akong kasing-kasing o sa akong kinabuhi. Salamat sa kaluwasan Ginoong Jesus. Kining tanan, akong giampong kanimo gisalig, ipangay pasaylo sa ngalan ni Kristo Jesus na akong Diyos o manluluwas. Amen. Mga higala, kung ikaw misunod niya itong usa ka pag-ampo sa pagtuong pagdawat sa atong Ginoong Diyos na si Kristo Jesus, mga higala, nag-ingon niya sa Juan 1:12, apan sa kadaghan nga midawat, tagay siya kahom nga mahimong anak sa Diyos. Mga higala, asahan niya sa diya ang tao dito gidawat ni Kristo Jesus, mga higala, gitagahan siya kahom nga mahimong anak sa Diyos. So ang kaluwasan nga gihatag sa atong Ginoong Diyos na si Kristo Jesus, mga higala, adunay kaluwasan, adunay kasiguraduhan, adunay sa benepisyo mga higala. No, dili lang benepisyo, kundi adunay sa kasiguraduhan sa kaluwasan mga higala. Kaya sa diya nga ikaw dito bidawat sa atong Ginoong Diyos na si Kristo Jesus, mga higala, gitagaan na kanyang kinabuhi na walay katapusan. O kana nga kaluwasan mga higala, adunay kasiguraduhan. Kaya ang kaluwasan katihatag sa atong Ginoong Diyos na si Kristo Jesus, dili hatag pawi mga higala. Nga sa diha nga ikaw magtuhat og matarong, luwas pa ka. Sa diha nga dili na ka magtuhat og matarong, pawi o lasad sa Diyos ang imong kaluwasan mga higala. Pa-interno na sa ka. Dili ingon ana ang kaluwasan nga gihatag